Asin lang akong ibutang. Asin. Asin kayo. Salt lang sa kalam agay. Soap. Salt. Soap. Salt. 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 Okay. This one is for you. Ano ako nakita ang nawawang. Hindi kang puti mong nawong. Ano eh. Hi guys. Hi guys. Ay, asin na. Ay, asin. Asin. Gamay asin doon ka. Ang kaalo. Apart na. Kasi ya, sabok dyan nagdaghan ka asin. Tamis. Basta yan. Muas laman din siya. Kamsang liso. Ngayon naman santol sa una. Naman santol sa una mo. Ang taon na. Ang na ba? Ang ta? Ay, sa atong dito sa Tobato. Oo. Ay, ba gawin? Sa iligan, daghan ko. Sa iligan. Nakutayin ko na ikaw. Tayin ko na nag-bibi. Ayun ang bebe. Pagkata ko santol. May bibi. Dahil ko di kananis, para Tobato ka. Bato mo na diha kang lulo. Ipasakay pagbas. Yun ay iway batang mo sa taxi. Si Papa